Doon na lang ko eh, kuan ba, katulad nga, bawal man ang pagkulit o bisan sa images, pero namanggod siya eh, kundi nga, nagpahimo sa images sama sa cherubim. So may dapat aning pagsabot na ito, Pastor? So, tama na Ikson, no? Ang maong punto, mamagay nagagamiton sa mga Catholic faith defender, nga wala ko na, dili tanang larawan, gidili. Okay? Na kuno'y larawan nga gitugot. Tama ang Catholic faith defender. Pero ang larawan nga gitugot, naa sulod sa most holy place. Tayo mo? Okay, at masaw na. Tanaw na to, unsay senaryo sa diri sa gitawag na to o sanctuary. Dirita sa Hebrohanon chapter 9, mantingali ni, atong tanaw, chapter 9, sugod ta sa versikulo 1. Okay? Nagingon diri, akong basahon. Sa pagkatinuod, ang nahunang pakigsaad may kalagdaan bahin sa pagsimba o sa yutanong dapit nga balaan. Okay? Kay diha may giandam nga usa ka tabernakulo ang pangunahan diin diha ang tungtunganan sa lamparahan og ang lamisa og ang tinapay nga gibutang sa tubangan sa Dios og kini gitawag nga dapit nga balaan. Versikulo 3. Sa liyo sa ikaduhang tabil diha ang tabernakulo nga gitawag nga balaan sa mga balaan or most holy place. Nga niini diha ang bulawang halaran nga insinsuhanan og ang arka sa pagigsaad nga hinulapan og bulawan sa tanang bahin niini diin gibutang ang tibud nga bulawan nga sa sulod niini diha ang mana og ang kang-aron nga sungkod nga nanalingsing og ang papan nga gisulatan sa pakigsaad. 5. Og sa ibabaw niini diha ang kerubin. Tama. Naa di ang kerubin. Pero bantay. Naa sa most holy place. Walay lain makasulod sa most holy place kundi li ang hataas nga pari lang kung maghisgot ta og panerbisyo, kung maghisgot kag mga ritual kaniadto, dili kasulod ang pari, dili kasulod ang libita sa panahon sa serbisyo ang hataas nga pari ra. So kumugamit sila sa ehemplo sa Old Testament ngano man nga ang maong nga larawan na mas gawas sa ilang simbahan unya gilukalukan ang tiil giludhan giampuan wala sa Biblia. Okay? Unya kanisya nga punto igsuon kay naagulagway kinisya sa gitawag type and anti-type. Human si Kristo gilangsang dito sa Kalbaryo sa krus, nagilis ang sanctuary, ang tabil sa sanctuary, nga nagpasabot wala na ang mga serbisyo diya. O ang naa diya igsoon, apil ang larawan. Wala na. Mabitang wala na tayo sanctuary karon. O tanaw na to, din sa Mateo Kapitulo 27, versikulo 51, sugod ta sa 50. Og si Jesus ni usab pagtuaw sa makusog nga tingog og unya mitugyan sa iyang espiritu og tanawa ang tabil sa templo nagili sa duha ka bahin. Meaning wala na ang serbisyo ni ana. Kaya nga naman, ang mga paghalad kaniadto, si Kristo naman ang katapusan halad. Ang dugo nga gipaula dito, si Kristo naman ang katapusan pagula sa dugo. Ang tinapay nga tuan dito sa sanctuaryo, nagsimbolo egsoon sa 12 katribo sa Israel, o ang tinapay, nag-ingon si Kristo pag-abot sa 1 kapitulo 6, ako ang tinapay nga minaugikan sa langit. So imo makita, wala na na mga serbisyo niya. O nga nung naapa may larawan, nga dito raman to sa Yakutob, mauna nga bisag unsao ni Ughurot, gikan sa Mateo nga to sa Pinadayag, wala tay mabasa nga naay larawan ang sinaguga. Wala na tay mabasa tungod kay Kutob rato dito sa kamatayon ni Jesus Christ.